Unom ka gidudahang mga sakop sa New People's Army kun NPA ang napatay sa labing bagong engkwentro tali sa mga sakop sa kasundaluhan ug sa rebelde sa lungsod sa Bilar sa lalawigan sa Bohol gahapong adlaw. Si Chelo Vallena sa report. Naglanog-lanog ang sinukliay sa mga bala tali sa kasundaluhan ug mga sakop sa New People's Army sa Bukirang Bahin sa Sitio Ilaod, Barangay Campagao sa lungsod sa Bilar, Bohol. Tungod niini, 56 ka mga pamilya ang kasamtangang gipahiluna sa Barangay Covered Court. Giatiman hinuon sa lungsod sa Bilar ang mga evacuees. Karon di man gid sila kauli. So nagpaandam na ko og mga food pack para mapaniudto nila dayon unya sigurong hapon amo pud silang giandaman og mga relief goods para ilaha pong magamit udi pa sila kauli sa ilang bahay. Sa unom nga nakalas nga mga sakop sa New People's Army, duha kanila napatay sa ikaduha ug ikatulong engkwentro, samtang usa sa ikalimang engkwentro ang laing tulo napatay sa ikaunom nga engkwentro. Walay gikataho nga nasamdan o kaha nakalas sa habig sa kasundaluhan. Nakaplagan sa dapit ang nagkalain-laing mga hinagiban sama sa granada ug mga high-powered firearms. Uban ni Clarence Gabutin, Chelo Vallena, GMA Regional TV Live.